Ang pagsaksi sa pagkabanhaw ni Kristo gipakita gyud ni San Pedro diri sa unang pagbasa nga makahatag og kalig-on nato. Bisan pag hulgaon, bisan pag ang authority na maoy mo badlong og mo baod, di gyud mahadlok. Mao na ingos Kristo, the truth will set you free. Ningon pagani si San Pedro, hukmi kuno ninyo, kinsa may among sundon, ang sugo sa Ginoo o ang sugo sa tao. Ngilingay mong tupad na kinsay imong sundon, Ginoo o tao. Kung moingon ron ang tao, sige, sulti diha, di ba? Patyon tika, saman. Nya ang Ginoo moingon, pakamatay lang. Sama inyong sundon. Nahilom na. Moingon ang tao nga, sige, sulti gani kaani, dinagi ti katagaag ayuda, wa na kay madawat. Nya ang Ginoo moingon, sagdi lang og mamatay ka nga wa na kay kaon, basta sunod lang gid nako. Ay kisa may inyong sundon ana. Butlang. Mao na unsa may mahitabo kung mosunod tas Ginoo, supakon ta sa kalibutan. Supakon ta sa mga tao nga nias kalibutan ang kasing-kasing o gunahuna. Mo nang gihulagway diri sa tong ebanghelyo, ang unang mga gipakitaan sa Ginoo sa kamatuoran siyang pagkabanhaw sama ni Maria Magdalena, wa tuhoy mismo sa iyang mga kauban, wa mo tuo ang mga lain sang tinun-an nga naglakaw ngadto sa Emmaus ni sulti wa gyapon tuhoy hangtod nga sila nagyong 11 kabuk ipakitaan ni Kristo giingnan kagahi ninyo og ulo. Tuo na sila, nisimba na sila sa Ginoo, agisugo dayon sila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Lingay mong tupad ina pila nay imong nasangyawan. Pila na? Daghana? Oy. Basin og nangahimo na tang bakol. Unsa maroy atong dapat isangyaw sa atong parokya? Unsa man? Nga ang tanang tao ato yung papaliton. Raffle tickets. Isangyaw ang raffle tickets nga mamalit kita tag 200 pesos ra ni siya. Unya og kamoy pilion sa Ginoong palaran inig raffle, ma-first prize mo 500,000 pesos o ma-second prize basig 100,000 pesos pero 5 sad mo kabuk mo daog o ikarasay mo daog sa 5 500 na sa dimo. Ang sunod third prize 50,000 pesos pero kay 8 man sad kabuok ang mudaog o basig kay makaangkon sa upat. Nindota niya ang consolation 15,000 pesos pero 40 masad kabuok ang makadawat. Di ba say makadawat yung kabisag 5 lang kabuok. Dako-dako na. Pero dita mag-apas ni ana kay matod pas Ginoo kung kamo mo hatag ayaw na gid mo paghunahunag bayad pero dawat lang mo bisan unsay ihatag sa Ginoo kaninyo. Maigsoon ang atong nasod nang ginahanglan karon og mga witnesses, mga saksi sa kamatuoran nga ang kaluwasan dili gikan sa tao, dili gikan sa mga gamhanan kanang mga authorities nato. Ang kaluwasan nga tinud-anay gikan Dios Ginoo. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, ningon ta diri, daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Kung dili na ta patalinghugan sa Ginoo, iya nang tugutan nga ang yawa na mao'y magsigig hari nato tungod kay wa na sa gitay pagpakabana sa iyang sugo, magkalisod gyud ta. Sama pananglitan aning gubat karon. Nganong nadayon man ang gubat kay ang mga leader sa nasod sama sa Amerika, Iran, Israel, wa na maminaw sa Ginoo ang ila ng kaugalingong hukom
o pamaagi mo'y gisunod. Nya unsa may resulta? Daghan kay tang naglisod karon tungod aning gubat. Wa ta maigo sa bala, pero naigo ta sa krisis. Kani sarong gibuhat aning atong mga leaders sa atong nasod, siging away, siging pamulitika, wa gani magtagad sa atong dako kaing krisis. Wa sila'y pagpakita sa kamatuoran. Naagaran rin kusog kay social media. Unsa man ang atong presidente, masakiton pa, maibaglawas, makahimo pa ba siya paggiya nato o dili na ba? Mao na roy pangutana. Gani ang pinakapangutana, asa na kuno ang presidente nganong wala nay itang public appearance nga live conference with kaning mga media men para naagi live. Nganong gitago-taguan man ang kamatuoran kay mahadlok nga mabulabog, mahadlok nga mabati, kay ang kamatuoran usahay sakit man, pero ang Ginoo gyud atong sintrohon. Unsa may resulta aning ilarong pagsigig tabon sa kamatuoran, ni samot gyud ang atong kalisod. Tiaw mo na atong gasolina karon og ang mga krudo, labi na gid ang krudo, 40 ng taasag saka gikan 150 ni adbot nag 170 mo siguro mo 200 na ni karon. Ang gasolina gikas 90 kapit karon 100 na sa 20. Mao kuno na aron didto gipamutang ambot lang tinuod bas check up lang ninyo basig mas labaw pa. Nganong wa man kapugong ani ang atong presidente, ang atong mga gamhanan dihang in charge sa atong panggobyerno? Kay wa man sila mag-atiman, lain may giatiman sa kadaghanan, ang impeachment man, ang ilang mang politikanhong agenda, dili man ang panginahanglan sa nasod. Muna, gilupig ta sa ubang mga nasod nga silingan nato dinis Asia, sa Malanganis, Vietnam, ug uban pa, Singapore, Japan. Wa kay sila makasulbong ang ilang krisis, labi na gid ang price sa ilang oil, kay ang mga leaders sa ilang nasod nagtinabangay unsaon pag atubang kining nasudnon og global nga krisis. Di para sa ato dinhi nga naot pa unta makaamgo ni sila, maghiusa unta. I-impeach naman hinoon ang ilang mga kauban. Kasuhan naman ng ilang mga kauban, imbis nga maghiusa ta kay magtinabangay tag asdang aning atong kaaway nga krisis, mag-away naman hinoon. Namusamo tag kalusno. Murabag magtiayon ba nga nasunog na inyong balay, imbis magdungan mo kuhag tubig kay inyong ibubuos kayo, nagbugno na hinoon mo diha sa balay. Unsa may resulta? Mapaig mong duha. Mapaig. Dungan mo nito kuhag balde or dungan baka mong layat aron nga di mo masunog diha. Nagbugno naman hinoon, nag-away naman noon. Di, wa nyo tabanga ang dako kayong sunog. Kamong duha na apil. Mo na maminaw ta ni Kristo. Yes, patalinghugan ta ni Kristo, pero kita saan mo patalinghog kaniya. Matud pang San Pedro, sundo nato ang Ginoo, dili gyud ang sugo sa tao. Kay kung musunod na ta sa sugo sa tao, ang inga ni Kristo kanato, pagkabuang gayod ninyo, pagkakulang ninyo sa pagtuo. Tapos ang lingi sa imong tupad, ing na buang pakagihapon, ing na dili na nitoo na kos kamatuoran, hinaot pa unta.